Mga kaigsuonan ko atong ipadayon ang istorya sa duha ka igsuon, si Cain ug si Abel, ang anak ni Adan ug ni Eva. Ato kining mabasa sa Genesis kapitulo 4 bersikulo 10 paingon sa 16. Ug nag-ingon kini: Busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta, diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas ug mituhok. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimog abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra na kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan nining yutaa o gikan sa imong atubangan. Maglatagaw o magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mupatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Og si Cain mipahilayo sa Ginoo og mipuyo sa yuta nga ginganlag nod sa silangan sa Eden. Mga kaigsuonan ko, atong mabasa diri nga ang dugo nagsangpit sa Ginoo gikan sa yuta. Siguro mga kaigsuonan ko, kining dugo ni Abel nitawag sa Ginoo nga Ginoo gipatay ko. So mo ni giingon sa mga katikwangan, mga kaigsuonan ko nga nagsantil mo ang dugo ni Abel. Unya nagkondenar iyang kalag kaya ni sangpit siya sa Ginoo. So nahibalo ang Ginoo nga gipatay siya sa igsuon. So tinuod yan ang giingon sa mga katigwangan nga gasantil mo. Tinuod yan na adin ako istorya na, pero ang Biblia nag-ingon nagsangpit ang dugo sa Ginoo. So dire kay nakapatay man si Abel, unya ang dugo sa igsuon nituhop na to sa yuta. Ang yuta nga giagasan sa dugo dili na mohatag og maayong abot. Natunglo. Nagbali murag nang luod niya ang yuta, di na mohatag og abot kung mag-uma siya. So giinan siya sa Ginoo nga ikaw magtago-tago ka. Maglatagaw ka niining kalibutan wa kay pinuy-anan. So nahimo siyang NPA. Nahimo siya rebuilde mga kaigsuonan ko. Perting paita. Unya niingon si Cain nga bugat ra na kaayo imong silot kanako Ginoo. Imo pa kong giabog niining yuta unya giabog pa ko sa imong atubangan. Unya maglatagaw ko, wala na ko'y pinuy-anan, maglatagaw ko ning kalibutan na. So pasilan mga kaigsuonan ko, kung naadi ay mo abot bitaw sa atong lugar nga kana bitang walay address o takibalog asa siya gikan, probably murag nakapatay siguro na dito sa ilang lugar. Galatagaw man, walay address. So ato ni siyang bantayan mga kaigsuonan ko nga kanang mga tao bitang moabot sa atong lugar nya wa nato kaili ba. So magduda gyud ta ana. So takos gyud natong bantayan ni mga tawhanang ganito ginani. Pero ato pa silang sabton nga ato silang sabton og atong walihan sa pulong sa Ginoo kay base maluwas siya motuo sa atong gisangyaw nga pulong sa Ginoo. Amen ug amen.